Para ni Christine Batistis. kisa na siya. Ikaw? Kisa Aba? ikaw. Ikaw akong gihigugma. Oh no! Ay, tanaw ka? Kaon ka? Hali! Di ko na to ha? 1 Oh no. 2 3 4 5 6 7 8 9 Galing sa Shopee. ชอบปีปีปีปีปีปีปีเสื้อผ้าดีดีดีดีดีดีดีทุกอย่างมีที่ชอบ Yo, what's up mga katrops? Mayong hapon di ay ninyo mga katrops. Di ako sa kuang gitrabuan dere. Di ako mga katrops ga parelax ko gamay gikan ko ga guna. Unja karon mga katrops sarong tagtaod. So apit naman alas 5 mga katrops, alas 4:31 naman. Mulugsong ko dito sa kuan sa to sa lungsod mga katrops kay magkuha ko sa kong sweldo. Yes, sweldo na mga katrops. Yeah. So dapat ko rin mga katrops ga pahangin po gamay dere kay giigang pa ko. Nja mga katrops. Adlaw sa Sabado deron mga katrops, November 27 masiro mga katrops, 28. Basta mga trops kay ko naman mga trops ng 20 sa mga trops ay tisa mga trops iposan ha. A few moments later. Ko na mga trops November 28. So happy weekend sa inyo mga katrops. Mga katrops o pa ka-subscribe sa ko ang YouTube channel, i-subscribe na ako ang YouTube channel mga katrops para always ka makaabang sa unsama kung gipang upload dari. So kaning mga vlog na mga katrops simple na ni mga katrops. About ra ni sa unsama kung pang buhat diri. Unja kauwanon na mga katrops. Balay gunza mga katrops. Sige ganang kuan nang uwan-uwan dari sa Bohol. O muuwan na pud taon mga katrops, unja kuan na pud kanang mo balik na pud init, pero okay ra magpanahon karong adlaw mga katrops kay kanang dili kay tantong init mga katrops. So karong urasa mga katrops medyo bugnaw nag kanang hangin. Ako ipakita ninyo unsa mga katrops ang kuang sweldo. Kuan mga katrops sa kasimana akong sweldo, sa kasimana akong trabaho mga katrops. Bali mga katrops dari akong amo gunsa pero wa may nagkaabot kay dari mangugo. Dari naguna tapos dito raman sa taman to sa ubos. Wala siya ni Saka dari kay muragi kapuyan si mga katrops. Relax na lang ugma mga katrops. Kaning pamilyado ta mga katrops. Sa kapoy na tutong lawas nang bisa ganang kon bitaw kanang lami kon mga trops relax sa mga trops pero di masilbi mga trops o pilar kadlaw ka wa in duty kay sao na lang mga kanang pamaliton mga katrops kay karon mga katrops ag pamaliton pero sana ang taasa. So bali day mga katrops nala ko'y good news ninyo. Ako ang asawa kung kalibin mga katrops
So buntis na dyan mga katrops. Kuha na siya ka ng 2 months na kapin. Unsa na itong naging simana mga katrops. Dito mi sa center nagpa kuan mi ka ng tawag na mga katrops. Gapa tawag na mo antog sa center mga katrops. Loading ko. Ay nako. Kalimot mo kung sa tawag na mga katrops. Basta sunod simana mga katrops. Mato mi sa Taglaran City kay magpa-ultrasound mga katrops, kaya ako ang misis mga katrops usos kayo sa mattress tapos kanang gamon sa mga katrops kay itong niagi mga katrops ga nakuhaan siya tapos mo to mga katrops nga sayang mga katrops kay 4 months dito sa mga katrops tapos nabiyahe na mga katrops ba kay sa una mga katrops dito mi sa San Miguel nagpuyo sa una dito sa Mua San Miguel sa Barangay Mahayag unsa kuan mga katrops ng akong misis mga katrops kay taga Dinhiman sa Katigbian kaning gipusto na mga katrops dire sa Katigbian so taga Dinhim lang kong misis mga katrops sa Katigbian tapos kanto sa mga katrops kanto nang kalag-kalag to sa mga katrops dag gibiyahin ako kay ingom sa nga managkot lay ko no then mga katrops pag kasunod adlaw gi kan mo gi katong pagka-kalag-kalag mga katrops gi pa check up to no mga katrops kay gasakit-sakit na dyan ka ng puson then girestaan mig tambal mga katrops yung kantidad po may 5 kay kanang pagpakapit mga katrops kay yung kantidad mag 5 ja tag 99 kara usa ja kuan mga katrops nang moto gipaitan na mga katrops yung latang ra ko sa kadlaw gikan sa tong pagpa-check up namo check up ng arong adlaw ja pagka latang sa kadlaw moto nakuan po sa lahi na pong gasto ng mga katrops kuan to kanang pang ito pang uli daw ko no pa ano ba uyon mga katrops kay nakuan man may tambal gi resita ja yung kantidad putog 1,500 mga katrops kay tag 99 putog buka to mga katrops so mahal-mahal jud ka to mga katrops sa kanang kuan yung mga pinapaitan kada mga katrops og kanang guwapay di kanang buntis bitaw mga katrops ya wa kay kwarta pait kayo mga katrops pero binta to mga katrops kay kuan kanang nakoy gibuhi nga baboy mga katrops unsa pag kuan tayo man tong nakuha sa mga katrops moto gidali na hog sakay sa nang tricycle da kibaw mo ko tricycle mga katrops na kuan nang giwaman ako tricycle sa kong angkol moto nga gidanaw dayon sa ospital sa San Miguel then dito sa emergency room da karayo man sa dito mga katrops gipahuway dito sa labor room mga katrops labor da gipahuway dito sa labor room mga katrops da warami usa ka oras mga katrops adto kan da 600 na mong nabayad then resitahan na mga katrops mo to nga lahi na pong resita then nay tambal nga kantidad pog 1,500 mga katrops da nay gihatag sa doktor nga kuan kanang pagkaon nga mura na kanon niya kay bawal ng uban mga kipaitan dahil nga zoning suway na dyan ko mga trops na kipaitan ko nang magbuntis dahil mga trops magbuntis yung pares kung saan man mga trops nga kagustuhan mo po na to na magkaanak punta kay ako mga trops dugay na miming kuan 2 years na ming gaipon dya gusto na po kung ng unsay feeling nga mahimo nagpapa mga katrops nga na ba mga katrops kay ako mga katrops nang giunaw na mga katrops nasa unaw na mga katrops nga di lalim jud ng mahimo mahana kay pila ka katuig nga mo gam anang bata hantod mo dako hantod maminyo na siya o kanang tibok kinabuhi nimo nga mag atim gam anang imong pamilya so ikaw mag padre pamilya so karapatan dun ani mo na obligasyon dun ani mo na mag trabaho kalingaw so na kasaway na ko na mga katrops nga abot sa punto tong nakuan siya nga nagka dito jud kung gagi ko na nang tamang nga problema kay paabot na sa ospital mga katrops wa jud ko bisag piso Nja,
gapikas pa sa sinilas mga katrops tungod sa kanang dali mga katrops daw. So binta mga katrops kay nakong anang gibuhi nga baboy da. Pag ito sa ospital, niuli ko balik sa moa, nangita ko buyer. Kahit sa kong baboy, so binta mga katrops kay nang nakoy baboy kay wa pa koy baboy to mga katrops, murag mabuang ko sa problema ato mga katrops asa ko mangitag kwarta nga na mga katrops ba. So karon mga katrops ang kugijo ko ng kuan kanang trabaho para puhon mga anak kong asawa kay kaning asawa mga katrops gamon sa mga katrops, then matakibaw mga katrops nga adtos sa private kay kasagaran mga kon mga kuan nga ospital mga katrops kay ipasa bitaw mga katrops kinapitan sa kasong mga katrops mo nagi andaman sa ano ta kanang kuan mga katrops kanang problema ha kung sa may mo abot ng problema pohon o magkapiki ba kung ano, pero sa kuan mga katrops nga sa una mga katrops sa ako ang mga katrops nga bisa kung sa nga problema ng luwas ron po mga katrops kay na po yung Ginoo nga gatanaw po nato. So nga naman sa kinabuhi sa nga tao mga katrops moagi sa tag problema kanang may problema katrops kanang buang. Mura na may problema na katrops ay. So mga katrops mo sibatsin ako mga katrops kay hapon na ja ipakita ra nako kanang ako ang sweldo unsa mga katrops wadto ko mga katrops sa lambog sa ubos. O mura di ko sir ko maka video mga katrops kay mura dadon sa kana mura limito sa kong pares videohan na ako mga katrops ug pira akong yeah. So happy weekend mga katrops, dinher tama na akong vlog mga katrops. Kung ganahan ka sa akong YouTube channel mga katrops, pindutan lang ang subscribe o pindutan pod ang notification bell mga katrops para kalingaw ka updated sa mga padung na kong i-upload mga katrops. So support mo na no vlogger o muna indumi mga katrops kung bisag unsang moabot nga problema diha ninyo ayaw kabala ka mga katrops kay naay Ginoo nga katanaw to. So pray lang kalingaw ayaw pag kanang ayaw ikaguol lang imong problema mga katrops. Ang kalingaw ra pag ampo sa Ginoo unja mo na handumi the God is good all the time and all the time the God is good mga katrops. So bye bye mga katrops, I love you all. Dara kong sildo mga katrops. Tuwan. Librehon ko nimo. Oh, da? Ice cream. Nabusa ba katrops? Para ni Christine. Batistis. kisa na sinja. Ikaw? Kisa Ano? ikaw. Ikaw akong gihigog ma. Ito na ka? Kaon ka? Click. Dito na to ha? 1 Oh no. 2 3 4 5 6 7 8 9 Galing sa Shopee. Shopee, beep, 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 Shopee, Sorry, it's DJ.